Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio ug mga kauban. Sundi ang programang mga langit nun lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kaigsonan og mga mahal lamong tigpaminaw nining tungod karon ano sab kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit og magapanghinaot kaninyo nga sa inyong mga nahamutangan karon na kamo nakapagpalo na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas din may magamit nato ang sitwasyon niya na sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo pa din sa mga gitudlo kaninyo kung may mga basahon man nga referensya gigamit kini para dili sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mainitong mga pagpangamusta sa makaigsoon sa PBCM compound labi na sa mga chapter presidents sa nagakalilaing dapit diin sila nagpahigayon og mga sibihan para maialagad kining maong tulumanon o programa. O sa mga kaigsonan sa pagpahinumdom nga dili nato kalimtan ang atong obligasyon sa pagtambong sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka ugna, Marso 10 sa panagtigom ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Tudman, kumusta kang Attorney Samuel Arnado sa imong pagsunod sa imong pamilya? Musta kaninyong tanan? Labi na usab diri dapit sa Tagaluan kang Brother Siri Idkila, kumusta kanimo brother? Diri dapit sa Hingoog City sa mga kaigsunan, kumusta kaninyo sa mga nagsunod? Ya dapit o diri dapit sa Balingasag o sa Binitinan, kumusta? Diri dapit sa Aplaya sa mga kaigsunan sa Mabini Pamili diha sa Baybay dapit, no? Aplaya sa Misamis Oriental. O labi na sa kinatibuk-an sa dapit sa Cagayan de Oro City, kumusta kaninyo? O diya sa dapit sa Bara Upol, sa Upol, no? Cagayan de Oro City, kumusta sa mga kaigsunan? O kang Brother Tinoy Palapar sa Lingating Maungon Bukidnon, kumusta sa inyong pagsunod? O diri dapit pod sa Calaveria, Intero Calaveria, kumusta kanyo sa dapit usab sa Bukidnon? Hain man dapit kini madungog, kumusta kaninyo? O dining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kini na usab si Brother Dibs Rizaba, makikauban kaninyo nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran o karon sa pagpadayon, ihatag ko pagkapos sa kauban partong ministro o ebanghelista. O kumusta usab kaninyo mga gilaan o mga igsunan, kini karon yung igsoon Brother Robert Consad nga mo isa makiguban sa pagtuon nining usa ka tulumanon mga langit dong lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon yatag kamo sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa gihapon kini igsoon Ebanghelista Brother Ronald Kanyaman katambayong usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igahatod dia kaninyo. Ug sa dili paglangan ihatag ko pa kamos pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo nining atong programa og mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhining maong sibihan sa RP Index KO
Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlang Domingo alas 12 ang atong takna magsugod ug matapos sa launa ang takna sa kahaponon. Live kita sa Facebook mga kaigsunan o makita usab sa para sa Cable TV ang maong programa sa mga ministro sa PBCM ang uluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O makita usab sa YouTube ang atong programa mga kaigsunan. Og dinhi usab nining maong simbihan sa RP Index Kidi Dipulog mabati usab ang programa matag adlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion matag adlaw gyapon nga Domingo live gyapon sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Og dinhi usab nining maong simbihan sa RP Index DR Dipulog mabati ang programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon. Ug ang programa sa PBCM nga mga langit nung lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo City, Cebu sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radyo Natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kabuntagon. Masubli kini sa alas 5 ang tagna sa kahaponon ngadto sa alas 6 ang tagna sa gabion. Dinhi sa Butuan City mabati usab sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Og dinhi usab gihapon sa Valencia sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Og mabati dinhi ning ilang sibihan sa FM station dinhi sa Valencia sa samang takna. Dinis Manolo Portits Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinis sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinis Pagadian City sa Arimin DXPR alauna ngadto sa alauna imidya ang takna sa kahaponon. Og dinis sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi usab sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang tulumanon dinhi sa Digsario Radyo Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio mabati usab ang programa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. O kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Diadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og ang atong mga pagpanimbaya, atong timbayahan rin mga kaigsunan mga kasudong kanato via Facebook Live from United States of America. Nila ni TC Kulihat and Sister Lily Kulihat Peterson gikan sa Blackport, New York. Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Duna usab nagasud-ong kanato via Facebook Live from Alabama, from Tennessee, West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family. Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug di Brother Nicodemos Nicky Hermias nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Ambrosio Verano and family ug sa atong igsoon engineer Brother Derwin Mangal Susab nagapatalingog. Tanan nga mga higala nga mga salesman labi na sa atong higala Brother Jude Derek Aranas uban sa iyang pamilya nagapaminaw usab ug nagasudong sa atoang tulumanon. O kung uban nga nagasunod ng kapaminaw, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O garon sa pag-iskot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Dining mga pahayag o pamaagi sa atong mga pagpamatuod, Brad Ron, Brad Robert, Brad Deber, ang ato nga sistema, Brad Ronald,
Ang pagtubag sa giluwatang pamahayag sa usa ka pastor sa Sabadista dinhi nanukad sa Dipulog, no, sa programa nila sa RPN DX KD alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion. Ang ato alas 6 ngadto alas 7 sa kagabion diri gyapon sa mong gisibihan. Ang butang manggod nga adunay iyang giluwatang pamahayag nga nagsige lang siya balik-balik ba brethren sa mga pagbinastos iyam ng katungod. Amot og gidisiplina ba ni siya sa iyang mga labaw pa kay ingon ani ba day ang klase sa mga Sabadista kong makig-argue, no, sa mga minister sa PIBSIM. Masig tirira na ingon ana ang ilang pinamatudan na lugar. Muna usa nga atong kahigbugngan kung nganong gitugutan kini sa kadagkuan sa Sabadista. O aduna siya giluwatang pamahayag nga imbis doon na imong pangutana brethren, dito unta siya mohatag og pagtubag pero naglain siya. Pero adisir sa nato ipakita niya na ang atong magtutudlo doon na gid siya gibilin nga ang mga magwawali sa ministro o mga ministro sa PIBSIM adun na siya pagtugon nga dili ta ipagkabalaka kay ang atong pagmamatod diha sa mga referensya o na sa Biblia unya dayon dili daw may tabo nga malibilo ta sa atong mga pagpamatod o kini brethren atong patalinghugan o inyong pamatian na ang mensahe instruction sa magtutudlo para sa mga magwawali niya. Okay? Okay, atong napamatian nga ang mga ministro sa PIBSIM tungod na sa kadugay sa atong tingog sa atong magtutulo brethren nga dili kuno nagpataka ang mga magwawali sa PIBSIM kung magpadayag og kamaturan kay magbase daw na og mga dokumento ang kasaysayan sa history lugar. Unang-una, Biblia dayon suportado dayon sa mga referensya nga dili pod kasupak sa Biblia. Unya dili daw nga nasupak nga malibilo ang mga ministro sa PIBSIM dili gyud daw ingon niya na. Nakaron gumikan nini ang gibuhat nimo brethren sa may agi atong gipangutana kay gibalik nato brethren. Nga nalain man ang iyang tubag unsa ba ang imong pangutana brethren? Okay, atong i-plastar kay atong ibalik kining maong pangutana nga gi-address nato nining pastor sa Sabadista nga sa mga pagwali niya dili na lugar punto por punto ang mga pagtubag banao. O Bindilyo nagtan-aw man ka kay nagsunod man ka sa among programa. Naay picture gibutang dina og naay gi pangutana dina. Address mo ha. Akong basahon para nga og pa piyong-piyong ba karon diha sa pagsunod madunggan nimo ni. Sa ato pa imo ng pangutana brethren. Atong ipangutana kay mamo ni atong ipangutana atong milabay nga mga nanglabay ng Domingo pero wa gyud tagaig pagtubag. Nitubag man pero wa mahaom tulibagbag nga paagi sa pagtubag. Ang pangutana mo niyo, Mr. Pastor Bindilyo, nga nagbandilyo, allergy ra ba ka basta mag-ingon ng bandilyo kay matud pa nimo among giusab ang imong aplido. Lahi ang imong aplidong Bindilyo, lahi ng bandilyo kay kanang bandilyo pagsibya kana. Nagsibya man ka mo nang among gi-address Mr. Pastor Bindilyo nga nagbandilyo unsa man di ang matanga sa inyong basahon nga giingon ni Ellen G. White nga gidili ang pagbinastos kung kanang imong gisulti. Unay question ha? Kung kanang imong gisulti dili man di ay na binastos mo nang question ako. Gitubag pa nimo na specific. Kay matud pa nimo di man ka na binastos mo man iyang i-counter rebellion. Wa man kuno siya magbinastos. Unya mo na kong gipangutana unsa man di ay i-specify. Ang pulong nga binastos nga mo'y gidili ni Mrs. White para makatagad ang mga naminaw nga mo ni imong gilikayan nga dili binastos. Oh, namo na. Pero unsay iyang tubag? Atong pamation gyapon, brethren, ang iyang tubag. Okay. Mo ni tubag ni Pastor Bindilyo. Ipapligyo nila tanan.
ito baga Bidilyo, unsay giingon ni Ellen G. White nga bastos, nga dili ipasulti o dili magsulti pasakit. Ha? Kabalo na di mo ana? Nga dili mo pasakit? Ang inyong mga sinultian sa una, dili pasakit? Kanang pangutanon mo og tarong, apelyido inyong usbon, imbestigon inyong ingon amo dahil kay tiguan? Igsoon. Di ba? Mao na mga kaigsunan o kahigalan. Ato laman nga giplastar ang kamatuoran dinhi. Atong giplastar ang kamatuoran nga no? Ato nga giplastar ni ano ng tao mahibalo nga diya nagyay rin grupos tinuhuan karon nga ga-introduce og Dios Espiritu Santo nga naay upat ka buok babae gilumpong. Oh. Ato nang nadunggan no? Pagkalayo sa tubag. Pagkalayo sa tubag. Oo. Karon ang pangutana, nag-ingon siya brethren nga tungod sa atong gibasa lugar nga masakit kuno nga pulo nga gidili ni Ellen Goldwhite. Nakabantay na day kuno ta. Ngano man daw kuno nga dunay nangutana sa igsuon nila sa pagtuo. Katumantong apelidog Tigon brethren. Taon-taon na Reverend. Unya ang iyang edad adto sa pagpangutana niya murag tungod sa kadugay na mga siya sa 73 sa brethren. So ito patiguang na gyud nga edad. Oh, tiguang na gyud nga edad. Aha. Unya tungod kay ato kunong ginganlan og tigulang, giusab kuno natong apelyido kay Tigon nya giingog tigulang. Imo ra man ang hunahuna. Nag-describe ta kay naa siya sa kahingkuron nga tigulang, unya gikasakit day na nimo. Unya kay gikasakit man day na nimo tungod kay nagngalan mig tigulang. Ang bugti day nimo nga ang imo di ay ang pagbinastos kay para mobalos kag pasakit nga normally nga kung kami man di ay nagbuhat og pagpasakit nimo mo follow ka sa instruction sa inyong labaw diha Nga mo si Ellen o Goldwhite. Ellen Goldwhite. Kaya mo may magtutukod sa sabadista. Unya unsahin no imong gitubag nga naglitok mi og tigulang gipangutana ka balikan nato ang naka-display o ang imo pangutana brethren Okay, para atong makita ibalik. sa mga kaigalaan. Oo, para gyud nga ilang masundan Reverend mo ni atong gi-question nga wa niya to baga. Ha? Kana Mr. Pastor Bindilyo nga nagbandilyo unsa man diay matangas inyong basahon ang giingon ni Ellen Goldwhite nga gidili ang pagbinastos kung kanang imong gisulti dili man diay binastos. Unya sa pagtubag ni Reverend, atong gi-display balik na matud pa niya kita kuno kabalo na dai mo niya nang mga ministros PBCM apil ang binastos og makapasakit. Kinsa kuno'y unang nibuhi og makapasakit kita kuno. Ngano? Ato kunong gi-revise usas iyang texter nga si Tigon kauban man niyang sabadista. Apelidog Tigon ato kunong giutro ginganlag Tiguang. Karon. Uy Bindilyo wa ka kabalo ani. Nga kanang imong texter siya mismo mo nag-ingon nga taas na siyang edad tiguang na siya. Mo nang among gidriban si Tigon nga tiguang dili na pagpasakit in taon. Natanawa ha ato ni makita karon. Unya nining puntuha kay nagpasakit naghimo maday mig kasakit. Yang gidriban na brethren. Oo. Kay sa ato brethren og mga upaw na tano. Awa may question Og mga pangag na tahapit no, mahingo atong ipon. Pero dili man tingali makatarunganon og nangahingo na atong ipon hapit na kahingoon pa nang litan pod na upaw na ta hapit na mahurot ang buhok nga mo ilanan kibali nga nanatas kahingkuron o tiguang. unya og ignon tagtiguang di ta mosugot no kini siya nag-iming kay gadipinsa siya siyang kauban nga gihanlag tiguang kay di niya ka mosugot Bindilyo nga kung matiguang ka di ka mosugot kay bisag na nga pangag ka na hapit diha ignon lang gyapon kag batanon. Mo di imong gusto. Nakaroon. Niya. Kung ang pag-ingog tigulang pagpasakit na, unang-una si Haring David. Nagpasakit siya o nagsakit siya, gisakit niya ang iyang kaugalingon. Ngano? Tungod sa pulo nga tigulang. Unsa gisulti Brother ni David bahin siya ang kaugalingon. Nag-ingon ba siya sa diya nga tigulang na siya, iya bang giingon nga batanon lang gyapon ko? Dili reb gi terminuhan kini ni ako tigulang na atong pagaprubahan dinhi sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia dinhi sa Salmo 37 bersikulo 25 nagaingon nabata ako kaniadto ug garon ako tigulang na
apan wala ako makakita sa matarong nga gibiyaan, ni magpakilimos og tinapay ang iyang kaliwat. Oh, matinaw. Brad Ronnie, matinaw mga mahal namong tigpaminaw nga si Haring David admitado siya nga ako karon tigulang na, nabata ako kaniadto, pero matod pa niya, nagsugod siya ka bata, ako karon tigulang na. Nasayop ba si David? Nga naghingalan siya siyang kaugal nga tigulang na, kay matod pa niyo, pag mag-ingog tigulang, kami lugar, matod pa niyo, Nakapasakit. pasakit na o nakapasakit na kami. Diya siya imong kauban nga 70 Adventist. Amo ti question ko no Bendilio kana si tigon og batanon pa na kay haron mingon ka nga nakapasakit og mingon mig tiguang niya. Okay, gibali na to. Mm. Pamation na mo na, pero dili ka motubag, sigurado maglain kag imuha. Ay tulibagbag man Oh, nagili. nakaroon. Gawas niya na si Haring David, nag-ingon ba siya gyapon nga ngadto sa mga kanang mga tao nga wala sa taro nga binuhatan, iya ba gyapon nga giingnag tigulang, Brad Ronald, sumala sa Biblia? Oo, Reb, giignang yun ni David. Ang purib-rib akong pagabasahon din sa Maayong Balita Biblia, din sa nakasulat sa Salmo, Kapitulo 89, versikulo 43 hangtod sa 45, ingon niini ang atong mabasa sa 43. Gihimo mong walay kapuslanan ang iyang mga hinagiban, o gipabuntog mo siya sa panggubatan. 44. Gikuhaan mo siya sa iyang harianong sitro, o gipukan mo ang iyang trono ngadto sa yuta. 45. Gihimo mo siyang tigulang bisan dili pa panahon niya, o gibulit mo siya sa kaulawan. Okay, no? Ang atong nakadisplay nga Salmo 89:43, balikan ta ang 44 o 45 na atong makita diha para kay naman na nasunod naman na Brethren ang mga pamatuod no nga kinyo na gihukasan mo siya sa iyang harianong sitro o gipukan mo ang iyang trono ngadto sa yuta, gihimo mo siyang tigulang sa dili pa panahon o gibulit mo siya sa kaulawan. Mga mahal nga tigpaminaw, matod pa ni David, gihimo sa Dios nga tigulang bisan wa pa mo abot ang iyang panahon. Batanon pa unta, brethren. Pero nga ni David, gihimo na siya sa Dios nga tigulang bisag wa pa mo abot ang panahon niya nga matigulang. Niya kay naglitok man si David og tigulang, nagtamay siya ato. Ang question Bendilio, si David bay naghimo og pagpasakit tungod kay nagmention siya og tiguang? Oh, gisakit niya ang laing tao Oo. nga kontra lugar sa ilang dili pagtuo Kay kun o ikaw sa iya pong kaugalingon. Okay, kung ikaw Bendilio manabot diay, kung ang among paggamit nga ginana mo tigon og tiguang makapasakit ay na, unang-una si David nakahimo diay pagpasakit sa iyang isig ka magtuto sa Dios. Oh. Nakaron gawas niya na kisa pa ang nagbuhat og pagpasakit kung ang termino nga mulitok tag tigulang pagpasakit na kaysa pa sumala sa Biblia, Brad Robert. Mo si Job, Red. Niya akong pagabasahon sa Job, Kapitulo 12, versikulo 19 ngadto sa 20. Pero ang Biblia nga akong pagabasahon, kining tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Oh, pabor nila. Pabor nila. Okay. Siya magpalakaw sa mga saserdote nga mga hinubuan, o gidaog niya ang mga makagahom. Siya makapugong sa dila sa matinumanon, og ang tigulang iyang pagakuhaan sa salabutan. Ay, nakita na to mga mahal mong tigpaminaw, katawanan ning among kaatbang. Nag-ingon si Propeta Job nga ang tigulang iyang kuhaan og salabutan. Ay doble lugar kay kung mulitok og tigulang, brethren, pagpasakit naman na. Unya giingon pag niya, gikuhaan og salabutan, gidubli-dublihan, gidublahan pag yung lugar niyo. Oh, gawas nga ginlag tigulang gikuhaan pag yung salabutan. Oh, unya sa samang pagkaagi kung naglitok mig tigulang, nganong i-deny man namo?
nga wala man na magpasabot nga og sa duwa pas dama na baboy nami, ikaw man mo inababoy kay gusto kang modama. Ay di man nakadama. O di sa ato pa naklaro karon nga si Job militok sa pulong nga tigulang. Gawas pa ni ana. Aduna pay pagdaig bradon gani ni David sa mga tigulang na bradon nga naas pagkabuutan bradon. Tinood ka na, Reverend. Kay katong mga tigulang nga wala sa pagkabutan, katong mga batanon nga wala pas pagkatigulang bradon, pero dunay gihimong kasaypanan. Gihimo sila sa Dios na pud nga tigulang bisag wala pa moabot ang panahon. Pero matod pa ni David, alang pud niya atong mga tigulang nga nagmatarong bradon unsay pag-describe o paghulagway ni Haring David. Okay, adunay pagpamunga niadtong mga gihulagway ni David nga mga tigulang pero naa nagtuman sa kabubuton, reglamentos Dios. Nag-mention siya niini sa iyang pagpahayag dinhi gyapon Reverend basahon ako sa Salmo. Pero sa Biblia nga maayong balita Biblia kun Biblia ang Katoliko nako pagabasahon. Sa kapitulo 92 sa Salmo, versikulo 12, ang pagsugod na kog basa, ako na lang ilapos ni nga 14 ang pagbasa Reverend. Unahon nato ang 12 ug 13 no, dayon display. isunod nimo ang bersikulo 14. Okay, unahon na to pagbasa gingon. Mulambo ang mga matarong sama sa palmira. Mutubo sila sama sa mga sidro sa Libanon. O pay pagpahayag sa mga sidro sa Libanon. Sama sila sa mga kahoy nga gitanom diha sa balay sa Ginoo. Og midaghan diha sa templo sa misanay. Og misanay og midaghan diha sa templo sa Dios. Sa ato pa adli sa mga batan-on Reverend nga mahimo daw sila nga mulambo ang mga matarong sama sa palmira, mutubo sila. Address sa Biblia dito sa mga tao. Mga tao. Unsa ning matanga sa mga tao? Okay. Niya, sama gingon dayon sa pagpahayag nga atong pagabasahon sa giingon sa Biblia, sama sila sa mga kahoy nga gitanom diha sa balay sa Ginoo ug midaghan sila sa templo sa atong Dios. Sa 14 dayon, mao ning giingon, mamungag gihapon sila bisan tigulang na og kanunay lunhaw ug likod. Gidayeg ni David, mamungag yapon sila bisag tigulang na. Mahimo silang lunhaw ug ligon. Tigulang na unta brethren, pero kay nag-alagad man sa Dios. Sa Dios, Tigulang nga ligon og lunhaw kanang lunhaw brethren, murag batan-on pa bisag tigulang na. Nya giingon ni David, tigulang na. Nagdayo ba si David dala ang pagtamay kay ang pulong tigulang makapasakit man din na nga pulong bis kang bindilyo. bis sa imong sinultihan bindilyo sa imong pagbandilyo. Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw nga dili man nasibo sa Biblia nga sa labing pagkatinaw dugang payag sa Biblia bisan pagani si propeta Daniel ang Dios iya paganing ginganlan og tigulang. Nagpasakit ba, naghimo ba pagsakit si Daniel nga propeta ngadto sa Dios nga gihimo niya na pud nga tigulang? Unsay puriba brother sumala sa Biblia? Ato pagabasahon Reb dinhi sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 9 unya ato pagabasahon kining Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Pabor gyapon. Nagaingon. Ako nagsudong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw milingkod. Ang iyang mga bisti maputi ingon sa niebe ug ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlon nga balhibo sa karnero. Ang iyang trono mao ang nagadilaag nga siga ug ang mga ligid niini mao ang nagasiga nga kalayo. Di ba matinaw mga mahal namong tigpaminaw, mga kahigalaan, mga kaigsunan? Unsay gisulti ni propeta Daniel? Ako nagsudong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw. Kining giadresan ni propeta Daniel nga tigulang sa mga adlaw. Dios ang gipasabot niya nini. Malipay ba ang Dios niini kung ingnog tigulang base sa imong sinultihan? Ay dili kay pagpasakit na. Pabor na sa inyong Biblia. Naunsa man ning inyong Biblia di ay. Wa di ni magkadimao kay nakalitok magtigulang. Moingon mo si Daniel may naglitok ana. Unya
Kay si Daniel may naglitok, o kami naglitok og tigulang, ingnon man minimong nagpasakit. Dito atong imong kauban nga tigulang na. Na ang imo di ay nga bisag tigulang na, ingnon lang namo og batanon. Pares nato lugar nga hapit na ta mga pangag, ingnon ka lugar namo nga batanon pa ka. O batanon pa mi, bisag nangapangag na. Pagka makauulaw anang imong sinabtan, oy. Oo, gyud. Oh. Kung bation tagkaulaw. Nakaron, atong iplastar ang katarungan. Gawas kang propeta Job o kang David o kang Daniel nga naglitok og tigulang. Isi propeta Isaias, naghimo ba siyag daotang mga pamahayag, nagpasakit, naghimo ba siyag pagsakit? Brad Ronald, sumala sa Biblia, naghimo ba siyag pagsakit? Wala gid Reb. Wala og kita mo'y pasultihon. Pero base siyang sinultan, naghimo ba si Isaias og pagsakit? Ani Areb. Okay. Ako gihapong ipabor dinhi sa SDA Bible Reb ang prueba. Dinhi sa nakasulat sa Isaias kapitulo 65 bersikulo 20 nagaingon, wala na unyay bata nga sa pila lamang kaadlaw ni usa ka taong tigulang nga dili matugob sa iyang mga adlaw, kay ang bata mamatay sa usa ka gatos ka tuig, ug ang makasasala sanglit adunay usa ka gatos ka tuig ang kagulangon pagatunglohon. Oh. Mato pa ni propeta Isaias, nagisgot siya tigulang, di nagkapasakit. Gawas kang But David, oh. kang Job, kang Daniel, apil pas propeta Isaias, nagbinsin og tiguang, o di nakapasakit sila. Bisa imo ang prinsipyo mitsil bindilyo. Mo na gingon, bad principles ng imong gihimo ba? Kung kining among gibuhat, tugutan tag pagpasakit man ni Reverend, una ang mga alagad sa Dios sa Biblia, una to silang nakapasakit. Busa, buti pasabot badron, kung naa sa mga propita nga naglitok silang tigulang, unya kita naglitok pong tigulang, di ay pagpasakit badron. Ilhanan day na sa mga matuod nga katawhan sa Dios. Base siyang gilitok nga kita piki, ang resulta. Nagpaka-paka ang atong rason diha niya. Ni paka hinon siya. Kitaon mo, mga mahal lamong tigpaminaw. Nakaron, niya pa'y mga butang nga angay natong ipakita. Ni-repute siya nga pagpasakit kuno ang atong gibuhat tungod kay naglitok tag tigulang. Si tigon kuno nga tigulang na kay himuon niya gyud ni nga batanon ba ang butang nga dili mahimo iyang himuon. O tanawa ha atong balikan. Sa gipangutana ni Brad Rooney, klaro kaayo nga wala diya siyang pangutana ang iyang tubag. Ang pangutana ni Brad Rooney, Mr. Pastor Bendilio, iyana ra gud to. Very simple. Nga nagbandilyo, kung kanang imong gisulti nga dili man day na bastos, unsa man day ang matanga nga pagkabastos ang gisulti ni Ellen Gulwet diya sa inyong basahon, nga gidili ang pagbinastos kung kanang imong gisulti dili pa pagbinastos. Sus ari siya. Gidili di ang pagpasakit. Kung pagpasakit na gining among gibuhat, kinanglan mo follow ka nga dili ka mutubay sa among gibuhat nga pagpasakit. Kung pagpasakit man di ay ang gigamit namong termino nga naglitok migtigulang. Gibasi man na nato sa basahon. Hayang basahon, Bradron. Okay, basahon nga gisulat ni Ellen Goldwhite atong i-flash screen kining basahon mga hitabo sa katapusang panahon Para makabasa ang katong wala masayod nga mo ni unod aning basahon na. o makita po nila nga naagid atong ebidensya nga basahon gyud ni Mrs. White mo atong basahon nga nagdili si Mrs. White sa pagsulti og mga binastos niya. Sa pahina 75, mga punto lang atong pagbasahon giingon sa pagpahayag dinhi nimong basahon mga itabos katapusang panahon ni Ellen Goldwhite, dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon, palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Kinsay gitugon kami? Dili. Dili. Ang mga sabadista. Niya kung magbuhat tagpasakit pananglitan Bradron, ang ila, ang reply normal sa ilaha kay naay mga tugon man.
ang naitabo wa man kay nakigtubay man kung ang among gisulti nga naglitok mig tigulang pagpasakit. Maong gi-question ka unsa man ang binastos sa ang gidili ni Ellen Goldwhite kung kanang imong gipanglitok dili pa man day na bastos. Ha? Mao man na ron ang imong tubagon. Hangtod karon nagpabili na nga wa mo tubag. Wa gyud mo tubag. Kunya ato na ning ipangutanan ni Reverend. Asa may mas labing masakit bindilyo ang among pag-ingon, pagminsin og tiguang o anang pag-ingon nimo sa among magtutudlo nga among giasin og among gibulat. Oh, niya ingon ni pod Bradron. Oh. Kung basahon pa si Mitchell Bendilio, nahimo pa ni siyang basahon. May Mitchell Bendilio ba, Bradron? Wala na, panas na kay sigon sa tugon ni Ellen Goldwhite kung doon na may balasahon nga nagsultig binastos o makapasakit palaon diha sa maong basahon. O gisulat pa siya sa pisara, Bradron, pinagi sa chok Wa na na. abagyapon. Kanang giingon nga iris the board, wala na, hanaw na, wala na Bendilio. O sa tao pang patay, Bradron, wa na si Bendilio kay gilubong na. Wa na, gilubong na. Muna Dong Bendilio, Dong. Dudungon na to, kasi masuko sa tagog tiguang. Basig mo yun siya nga, nganong inyo man kung dudungon, abdi ka musugot, unsa man, Day Bendilio, musugot ka na, Day. Busa, sakto gyud nga mo ingon migdudong. Nakaron Dong Bendilio, niya. Karon, ngano man mga mahala mong tigpaminaw, nga nakatugon man di ay nga dili maglitok og binastos og makapasakit. Nibaos man siya pagpasakit. Admitted na siya, Bradron, kay ang pag-ingon natong tigulang kanang iyang gibuhat kay naningil ko ta nakamangno na data nga pagpasakit kusog man kuno ta mo pasakit tungod kay ang iyang kauban ginganlan kuno natong tigulang. Unya, Kay ang iyang apelyido gipulihan kuno natong tigulang. Bandilyo. Oh, Bandilyo kuno ang iyang Bendilyo. Bisan palagi gipulihan natong tigulang kay Oo. nag-describe ta sa iyang sitwasyon na sa iyang pagkatao, Bradron. Mataas na siya edad. It doesn't mean nga dautan na kay kumauna si David dautan, si propeta Isaias dautan, Si Job. dautan, si Daniel Dios pa iyang giingnag tigulang na. Oh. Nakaron arita ngano di ay siya Brad Ronald, Brad Robert, nganong di siya mo follow ani tungod kay siya mismo siyang baba nagsulti nga dili gid siya mosunod ni Ellen Goldwhite. Oo, wala siya mosunod. Wala siya mosunod. Kay ang iya daw, kung si Ellen Goldwhite nagsabado, naman daw sa Biblia, nagsabado po siya. Pero, never nga iyang sundon o katong iyang mga sinunat, mao di ay. Nakamong mga pastor sa Sabadista, makatugot mo. Nga, di ay ni siya magsunod, maglain din ni siya. Puriba, dili kami ang magsulti. Kung amo ni gisulti, gikan sa iyang baba nga among nadungog o ato karong madungog. Niya, inyong patalingogan. Okay. Si Mrs. White nagsunod ra pod sa pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. Ang Sabado ipabalaan. Ni ako pod dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nakauban lang mi tungod kay pareha mi nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Si Mrs. White nagsunod ra pod sa pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. Ang Sabado ipabalaan. Ni ako pod dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nakauban lang mi tungod kay pareha mi nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Okay. Okay. Na, Klaro kayo. grabing pagpamatuod ni mo. Nga wa ka mosunod ni Mrs. White. Ang imong gisunod, tungod kay si Ellen Goldwhite nagsabado, dili kay nagsabado ka tungod kang Ellen Goldwhite, tungod kay nas Biblia, imong gisunod. Mao din ihawa ka sa basahon nga gidili ang pagbinastos. Nakaron, ingon di ka nga ang imong gisunod ang pagsabado lang. Sa Biblia ba? Sabado ba lang? O tinuod ka ang Sabado? Padayon? Pero wala lang sa taan ng tupikuha. Kay nga to aman, granting nga ang Sabado mo'y nakapatinuod nimo sa imong pagsunod. Ang Biblia ba, naglitok ba lamang og taman sa Sabado? Katubang gilitok ni Ellen Goldwhite nga nakapatik sa inyong basahon nga gidili ang pagbinastos, wala ba na sa Biblia po? O, manang giingon nga ang Biblia nagpahamangno nga kinanglan ra ba ang mga tao sa Dios kung musulti
kinahanglan nga kandaduhan ang baba dili taklis. Unsay puriba sa Biblia, Brad Robert? Anari bang prohibarib sa Sirach, Kapitulo versikulo 28, Kapitulo 28, versikulo 25, ngadto sa 26. Ang Biblia pagabasahon, mo ang mayong balita, Biblia sa Sirach 28, 25, 26. Ingon ini. Nan, sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang tagsa-tagsa kapulong o pag-andam og usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali unya at tingali adunay usa ka tawo nga naghulat anos ay ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay masukamod ikaw sa imong kaugalingong mga pulong ug may luka pa diya sa tubangan niya. Oh. Ang Biblia, Mr. Bendelio, nagpahamang no kanimo o kanato kung nag-angkon tag tao sa Dios Badron. Tinuod. Nga butangan kunog kandado ang atong baba magbantay ta. Kay kung di ta magbantay, narba kunoy tao nga naghulat kanus ka masayop. Og diha dayon kung masayop ka, mahiluka pa ka diha sa ilang atubangan. O tanawa. Ang imong sinabtan pagkamulitok og tigulang dautan nakapasakit na. Pagbasa sa Biblia, ang mga propeta nahimong di na propeta. Tungod kay sila nagpasakit. Gumikan nga naglitok sila sa pulong tigulang. Okay, tao na to na. Klaro kayong wa gin magmatngon si Bendelio Rib sa iyang pagpamulong, wa katuman sa instruction sa Biblia nga kung katawan sa Dios, ingon nga pakandaduhan ang baba kanang magmatngon ug magbantay sa atong pinulungan. Okay, matod palagi niya. Ang akong gisunod ang sabadura. Oh. Di ko mosunod ni Eileen Goldwhite. Busa kay di magkamusunod unsa iyang gilitok. Niya atong pamation ang iyang gilitok. Nga wa niya sunda si Eileen Goldwhite. Yan Charlito, Eugenio, Charlito. Giomol ka ni Tomas Eugenio gikas abog siyota og resulta kas pagkigilawas. Oh. Yan Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw, nag-question siya nga resulta ba kuno kos pagkigilawas? Usa pagjirjer. Ay terminong buti pasabot binatan-on kuno nga pamaagi. Kay ngano, gusto siya Brad Ron nga bisag hapit na siya mahingo, anhi siya mo mutupad sa sinultihan, makigkumparar sa batanon ba nga jerjer kay binatanon mo kuno nang iya. Kung magbinatanon ta, Mr. Bendelio sa iyong pagbandilyo, dili na ba na bastos? Kay ingon na ba ka accredited sa KBP? Mao gi pasiguro ba niya sa iyang kaugalingon? Sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Suhito kuno siya sa balaod sa KBP. Ug masuhito na data Badron, mag-unana na data sulti. Mao nga part 1 na nga KBP. Pero ang part 2 nga KBP, kapa-kapa broadcast pataka. Part 3, kahilabihan, kabastusan, pagkatawhana. Ngano man Ron, doon na pabailaing pagbinastos niya, Bradron? Atong pabinawan ang dugang niya nga mga gibuhi ang pagbinastos, Reverend. Parte sa atong magtutudlo. Oo. Kay matod pa niya, na magkuno'y asawa ang atong magtutudlo, Bradron. Amo ingon daw kuno ang iyang asawa, butangi ko o Dios. Atong nakita, Bradron nga, kini siya nakaagig hilawas ba? Ang iyang gipakighilawasan mo, sulti day, Bendelio, butangi ko, ato pamation. Atong pabinawan. Ang muot-muot. Olaw. Dili ka pugnan Bendelio. Ang among Dios otropod. Unsay dili mapugnan kamo sumpay. Nanong maghupot siya gupat ka babae Bendelio kay dili kapugnan. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Okay. Pero unsa kuno'y dili kapugnan sa among magtutulo ang iyang buhi kay ang pagpangasawa god mga mahal lamong tigpaminaw na mas 19:26 mahimo mong god sa Dios ang tanan. Unya sa Hub diha gibase nga kung maghisgot tag Dios di man god mo to gisamarais nato lugar Bradron. Oh. Naman sa Hub lugar nga 42 nga nahibalo walay butang nga dili mahimo diya sa Dios ug walay tuyo niya nga kapugngan. Pero gidrive niya nga matod pa niya unsa may di kapugngan.
unsay di kapungan ang iyang buhi ngano man ang buhi kuno sa among magtutulo kay ang amo kuno magtutulo dako og buhi matud pa niya busa ang asawa kuno sa among magtutulo diyon ipasulti niya ba butangi o Dios butangi ko o Dios mahibaw-an hinon bradron nga nakaagi siya pakigilawas bradron ingon ana day ang gibuhat sa babae butangi ko bindilyo oh bindilyo butangi ko pamatiw na to Atong paminahon. Mingon ang iyang asawa, O Dios, O Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, butangi Dios. oh nakita na to oh nagdibride siya ba nga mo kung nagisulti sa asawa sa Dios Sa tinuod ng Reverend, kining iyang kibuhian diri sa itong magtutudlo, iya lang girilay ba? Girilay lang niya ang iyang binuhatan. Kaya kung nana siya partner di ay, ang ano man nakasulti ka na binilyo kung wa ka makaagyan na. Sa ito pa dahil imong partner, mingon dahil imong partner sa imo nga, oh, bindilyo, butangin na bindilyo. Oo. Kay mo man na imong gibuhat diri sa mong magtutudlo, imo nang buhat, imo nang gipahid diri sa mong magtutudlo. na gawas niya na ang amo daw kunong magtutulo na gikahiligan atong pamation Okay. kay dili man ni daw para niya binastos mo nang gipangutanan ni Brad Ronnie kung dili ni binastos unsa man ang gidili sa inyong basahon nga mga hitabo sa katapusang panahon sa pahina 75 nga gidili ni Ellen Goldwhite ang pagbinastos niya atong pamation unsay hilig daw sa among tutudlo Nalusot ang binastos ni Bidilyo. Kinsa may gauna-una na ng gite? Gite. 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 Uy, ay suwa, pitong-pitong ba? Uy, ay suwa, pitong-pitong ba? oh tanawa kung imong tan-awon ang personal niya o diha sa pagsulti niya mga mahal na mong tigpaminaw unsay imo ikasulti mo yung ka nga but-an ni si Bindilyo pananglitan basig mo ingon mo garo-garo inyo na nga kondisyon Oh. inyo nang ekspresyon express sa inyong nakita sa sitwasyon tanawar ko to ang iyang sistema o ang iyang sitwasyon Poros binastos ang gibuhian ni Mudo bindilyo. nakarondong kay matod pa nimo ang gisunod nimo dili ang katungtugon ni Ellen Goldwhite nga gidili ang pagbinastos Kaya nagkauban na kuno sila, kay pareho silang nagbantay sa adlang kay paulay sa naamag Kado. kuno sa Biblia ikinibang kalawayan o paghimog laway o katistis sumala sa Biblia naa ba sa Biblia nga gidili na Brad Deber sumala sa nakasulat Oo kayo rin, ba't ang pagkabasahon? Din sa Mayong Balita, Biblia. Sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 4, nagaingon, ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang, o mahugawng tiaw. nakita na to ayaw kamo paggamit sa sulting binuang o sa sulting malaway unya siguruhon ra nimo ang Sabado pagka matod pa niya iya ra batang ingnon badron nga pagka makaluluoy uwaw nakita kay mauwaw ani ha mga mahal mong tigpaminaw pagkaklaro gididaan diita sa paglaway sa Biblia Kay bisan og moingon sa Reverend, basin moingon siya nga, ang mga tiyaw-tiyaw man nakuha, di, wa gyapon gitugos Biblia do, bindilyo. Kanang mga mahugawng tiyaw. Tiaw. nakaron kay wa man day itugot sa Biblia ang tiaw makasulod ba siya ngadtos gingharian sa langit o sa katapad mahimo ba siyang katapad sa Dios niya ng pamagiha Brad Ronald kung maglitok siya sa mga malaway Ani Arib, ang puriba akong basahon din sa Biblia gapon nga SDA Bible. pabor na Pabor na sa SDA Bible, sa SDA. Dinhi sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 27 nagaingon, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero, sa basahon sa kinabuhi. sus ang masulat day sa basahon sa kinabuhi katong wala magbuhat sa pagpamakak o wala magbuhat sa malaway
O nakatong imong gibuhat mao nga si Brad Ron granting Brad Ron. Nga kita maimpirno Brad Ron kay nagsunod tagpiki nga Dios Brad Ron. Di mupaka kita no. Kay di man tinod. Unya kay nagsunod man ta sa Dios nga piki na karon atong makita kini karon nga sa pagsunod nato sa Dios kay piki man na mao na nga ang iya di ay maimpirno ta kung siya pasultihon, no? Nakaroon ang imong pagkalawayan, asam day ka ibutang niya na. Oh, na bindilyo. Di classmate, nabutang hinon kita karong classmate. Pero di man ka makatabla. Ha? Kay nga no, nanghugot ka nga among magtutulo, dingi angay nga sundon. Tanawa sa pagsigiri mong dili angay sundon kay kinini ang unsay iyang pagsulti bradon sa termino sa tumagtutulo. Bayidor. Masanunsa na lang. Na busa kay Bayidor man, naglaway-laway na siya. Siya na makasulod dito sa kaharian sa langit. Pagbasa bindilyo, nga maglaway, dili maimpirno. Basa. Muundang migwali. Kabasa gani kadong. Ikaw ba moingog, muundang kagwali, pero hangtod karon wa gyud. Bisag nadutla na, moingog. Wa, madutli. Ona, dugang pangutan na bindilyo nga imong tubagon, asas Biblia nga ang nagsultig laway, makauban sa Dios dito sa langit. O, diya, mayroon siya, dili man na laway. So, nigawas ang question. Kung di na laway, di na bastos, unsa lagi? Kana, Ang giingon. i-specify. Ni Ellen Goldwhite. Ha? Imbis white na, imo mang palagumon. Ha? Nakaron. Unsay tawag sa mga tao kung naa sa buhat sa pagkalawayan o sa pagkabastos sumala sa Biblia, Brad Ronald? Ani Arib, akong basahon dinhi sa Biblia lang gihapon nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 30 bersikulo 8 nagaingon. Oh, pabor sa inyong Biblia, Mr. Bindilyo. Ingon ini ang atong mabasa. Mga anak sa mga buang sila. Oo, mga anak sa mga taong bastos. Gikan sa yuta sila gipanaglatos. Oh, gitawag kag buang, mga anak sila sa buang, kanusa? Mga anak sa taong bastos, dinhi sa yuta sila gipanaglatos. Tanawara, Bindilyo. Naka-remember ba ka nga sa imong gisibyahan sa DX DR, hapit ka kulata sa mga magawali dito, tabangi? Ha? Gumikan sa imong pagka-accredited diha sa KBP? Nganong hapit man kakulatahadong? Muna ang bantayan sa atong baba nga sobra ratag taklis. May gani kay hingo-hingo. Og ngipon na tabradon, awa na gyud, mawa na gyud tong ngipon. Mo nagingon Reverend nga accredited lagi sa KBP pero dili katong kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas kundi dili kahilabihan, kabastusan pagkatawana tungod sa iyang gipangbuhian nga mga pulong binastos. Nasa Biblia, pag magbuhat tag mga paglaway o pagbinastos, asa ba ang puntad ni Bindilyo nga makigtabla siya nato bradon kay tungod man lugar nga nagsunod ta sa dili tinuod nga Dios. Na daw bikaron kay dili man may tinuod, wala man di ay may makasunod sa tinuod nga Dios. Nganong nabatbat man namo nga gadili ang paglaway, dapat ikaw magliktor din namo. Mr. Bindilyo nga nagbandilyo. Asa puntahan, Brad Robert? Sa Imperno Reb, Night swimming. niya akong pagbasahon sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Sa Biblia? Tatak SDA Seventh Day Adventist Church nga Biblia. Ingon ini. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway. Uy! Alang sa mga muno ug sa mga gilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsimbag mga Diyos ug sa tanang mga bakakon. Asa? Ang ilang bahin mao ang pagiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pagkalawayan ta Bindilyo. Makigpanabla ka, api lugar may dito nimo. Ay di, wa na tinuon nato Bindilyo. Kay nagsunod man kami sa piki nga Dios, unya ikaw lawayan, apuro di ta masugba dito. Una-una ra na nimo dong. Mao nang mga sabadista o nasabtan ninyo nga dili na day mao ang kang Bindilyo, hawa mo ay pud mo balhin sa PBC kay inyo mga gisabot pod nga dili ni tinuod. Mo na. Balhin mo lang reliyon. Pero mo relax sa ta, brethren. Okay?
Brad Eber, Oo. Brad Ronald, Brad Robert, mag-TikTok sa ta. Kusog ni siya mingon nga ang amok ko nung mata. Brad Ronnie Mangalos. Ayaw pagpitok-pitok imong mata. Hasta pa kuno ang akong mata ayaw pagpitok-pitok. Pero tanawon ta, kinsay nagpitok-pitok sa iyang pag-ingog. Ayaw mong pitok-pitok niya. Friend. Hi, friend. Pitok-pitok lang ano. Kasi itanaw na ako. Kasi pitok-pitok. Ay. Mga los. Ligo-ligo sa mga tao. Sa lutos. Sana mo mo nindawon. Ay. Hoy, Reverend Charlie. Hoy, Reverend Charlie. Pitok magmatambay. Ayaw pitok-pitok. Pitok magmatambay. Ayaw pitok-pitok. Ayaw pitok-pitok niya. Uy, ay suwag, pitok-pitok ba? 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 O niya, tanawa, mura, mga mahal na mong tigpaminaw. Unsa man, dili bata mga tawa aning iyang gibuhat. Do, Bindilyo. Ang ato ko na mata, pitok-pitok ba doon? Pero makita na to dito. Tuwa Siya naman may nagpalibat-libat. Kinsa kay iyang gihangad na to? No. Oh. Apay simod nga para buyag pod. Oh? Ha? Kibot. Nagkibot-kibot man. Oh, no. Matod pa na, hoy, basig mabudjinggitan ka. Dahil imong gitanaw diya, gilili. Anak man na ang may tabo. Sa katuwa mo mga mahal na mong tigpaminaw. Og ignon man to ninyong TikTok, no? Professional to nga sistema sa pagka-TikTok. Pero si Bindilyo, ang iyang naong yun, maoy nag-TikTok. Oh. Nagkaroon, anita mga mahal na mong tigpaminaw, nganong ang iyang katarungan, nganong di man mosibo sa Biblia? Tungod kay siya mismo na ang angay natong tuhan na inyong patalingugan. Ako bakakon ko. Laga ko pag-angkon na ako bakakon honest ko. Ako bakakon ko. Salamat. Di na mister pang libugo na to ang atong kaugalingon. Mga kauban nga mga ministro, mga mahal lamang tigpaminaw kay siya na mismo nga nag-angkon nga bakakon kuno siya. Nga naman, niya. Ang amo daw magtutudlo, nagdipinsa daw mi, nga kanang iyang buhat sa pagdaghang asawa, nagamit daw mig buhat 13:41 kay katingalahan kuno ng buhat niya. Nagingon daw mi, ato sang patalingugan kung dili ba masudlan ang iyang pagkabakakon kay wa man ka siya mamakak atong patalingugan o pamation bradon. Okay. Unya, kabalo ba mo kung sa ilang dipinsa? Buhat 13:41 atong basahon nga katingalahang buhat dili di na lang untanin nila yubiton. Di ay ba atong basahon? Imagine ka, nigamit og bersikulo to depend sa ilang Dios nga magbatog daghang asawa kay kanang biyang buhata katingalahang buhat alang nila. Kay kanang biyang buhata katingalahang buhat alang nila. Okay. Paggamit kuno namo sa buhat 13:41, gidipinsahan to depend daw sa among magtutulo nga tungod sa kadaghang asawa. Kana daw ang istorya ana nga katingalahan daw kuno ng buhat sa among magtutulo. Tanawa og maayo ba ni mamati dong og bungol-bungol naman ta dong pangatuli pod. Niya ang previous namo nga wali among ipakita ang paggamit ba namo sa buhat 13:41 maubay pagmensyon namo nga kanang gibuhat ni Master katingalahan ng iyang buhat niya inyong pamation ang mga milabay namong pamatot. Kay kana na balay wala namo nahibalo ang dili niyo pagtuo sa gibuhat o sa bulaton sa magtutudlo para ninyo nahimong salawayon sa tao gani dili gani ka moditso ana labi na sa mga kaigsuonan nga Islam
kay upat ang gitugo nila sa Quran. Kanang tawgon ni mo baydor, dili ka ni diretso na nimo Isa nga pa sa i-address. atong presidente, Oo. Bradron, kaya ang iyang pagpangatungdanan, wala mahilabot ng iyang personal, no? O kinsa pa lugar. Na, ingon niya na unta, nga magka-control sa baba, pero taklis lagi, na ang ato aman, sa Biblia, gitagna o gipahayag nga sa ulahing mga laos sa umalabot, Brad Ronald, gitinaw nga may mga mayubiton, di kung kita lang, basta mayubiton, gusto na to nga ang mga magyubit, dili na magpadayon sa pagyubit, Brad Ronald. Pero sa kahimtang sa tagna sa Biblia, ang Dios may buluhaton nga buhat nga bisag sugilan ang mga tao, di gid sila mutuo dining buluhaton na padayon o wala mapuas ang ilang pagkamayubiton. May prueba ba kita sa Biblia, Brad Ronald? Ani ang prueba rin? Akong pagabasahon gihapon din sa SDA Bible o kung Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 41 ingon ini ang atong mabasa. Tan-awa kamong mga mayubiton, panghitingala og pangawagtang kamo, kay sa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuhan bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo nini. O di matinaw nga doon na di ay buluhaton ang Dios nga gi-address nga tos mga mayubiton nga manghitingala kuno sila unya mga wagtang na lang gani. Tungod kay dunay usa ka buluhaton sa Dios nga dili nila pagatuhan bisan pa kung suginlan sila. Di dapat punta. Karon, karon mga mahal lamong tigpaminaw, nag-ingon ba mi nga katingalahan? Dili. Kay may sitas nga gibasihan. Nga naday buluhaton ang Dios nga matingala sila. Kanang matingala ka. Dili na katingalahan. Diwag nga katingala, mahangangha lugar ka ba? Sa lay pagkasulti, wala ni mo damha atong i-display ang maong sitas, no? Sa Buhat 13:41, Bradon. Unya atong tiyagaan pagbasa og naaba diha nga paggamit nato niya na katingalahan ba unsay nakasulat, Bradon? Okay, atong basahon 13:41 sa Buhat. Tanawa kamong mga mayubiton. Naplastar klaro kayo. Address sa mga mayubiton. Paghitingala og pangawagtang kamo. Ang gigamit panghitingala, wa ta magingon, Bradon, nga katingalahan. Ang gi-address na ng paghitingala og pangawagtang kamo kadtong mga mayubiton. Kay sa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili kayo ninyo pagatuhan bisan pa kung adunay magasugilon kaninyo niini. Mo nay among paggamit bindilyo, dili kay gigamit na mo na para dipensya nga katingalahan ng iyang buhat. Ang mga tao ba matingala? Nga nabaday Diyos magminyo. Mao na ang ipasabot dili kay katingalahan. Nasaypan na po nimo para sa paggamit ni Mostigulang. Pero kining matanga, may mga testigos ani nga human na namo ni natubag, nagbalik-balik ka lang. Gani sila nakabantay sa ato ang mga programa nga nagbalik-balik ka na lang. Gani og naay mo upos sa imo di ganahan, may di kag pagpamimbro lang sa PBCM niya atong patalingan. Last. Sir, maayong gabi. Usa ko ka-membro sa Methodist Church. Ako usa sa inyong tigpaminaw sa inyong programa o sa PBCM usab. Ang akong komento sa inyo, Pastor, maoni. Nadugay naman na gitubag ni ministro sa PBCM ang pagkabahin sa daghan ug asawa ang ilang founder og buot hunaw-naon nga ang mahimo sa Dios dili mahimo sa tawo. Ang imuha nga pagsigi og balik-balik sa mga isyu kabahin sa PBCM, Pastor, timailhan lamang nga naglisod ka og guba silang doktrina. Karon nindot na. Ebot ba ni mo ipasabot nga ang ikaw nga Metodista mo tuo na ka nga si Tomas iyohin yung Espiritu Santo? Pastor, maayong gabi. Usa ko. Okay. Iya din gikonklusyon na sa ato pa mutuo na ka nga Espiritu Santo basi-basa iyang napamatian nga human naman di namo nagtubag unya. Di lang nimo dawaton nabitaw imong rason. Nganong magbuot man mo sa akong tubag? Nakita mo na kay human naman dai mi nang tubag. Nganong magbuot man ka nga nakatubag man mi? Unya katong among gipaningil, imo ba nang matubag? Pamatiw nato na, Bradron, no? Atong paminawon. Kung matubag ba niya itong imong pangutanon man na siya sa tuwa. Unya kay miabot na mga oras daghan pa unta ang atong paghisgutan, Bradron. Pero dili naman matugot ang panahon. Pusa sa ngalan na lamang sa magtutulo.
Master Tomas, di ihon niya sino among ipanghinaut nga nalamdagan kamo og nasabtan ninyo ang sistema sa sinultihan ni Pastor Bendelio. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa usab sa kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. O kiniusab si Brother Robert Consad. O kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.